Hi, hello. Kumusta ka mong tanan, mga ka-DJ, mga ka-listeners? Karon dayon mag-upload ta og drama nga kon ako ang pasultihon. Ang nagpada sa suwatampo karon mao kining usa ka babae nga magpatago lang sa pangalan nga Susi. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw, mga ka-listeners. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello. Kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad sa kanginan Trafon Morales and then may partner sa mga kodri si Randy Tayat. Kumusta ka mo tanan? Always say, April mga kaisunan, mag-ampo nyo na itong unahon. Asap lang ito. Pagpanangin ito sa itong labang magagahom. Lord, thank you kay Lord. Simong yata ka na mong grasya. Thank you kay Lord. Bueno, ito magrangan ang suwatan po karoon itong atagan ng pagtagan. No? Pinada, kinis usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Susi. Kinagibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Susi. Kini akong problema, mahitungod ni sa sakit sa kong bana. May sakit magod ni siyang high-tech, high blood o diabetic. O kung nga nung na problema ko, ingon magod ini ang mga paghitabo. Everybody needs a little time away. I heard her say from each other. Even lovers need a holiday far away from each other. Hold me now. It's hard for me to say I'm sorry. What is to say? Lano? Oy, ikaw ba na parito nyo? Asa magkape? Walang, minaw lang ko. Agir ko mari. Pero anak ko sa inyo kay, pero lingaw ko si mong kanta na. Ha? Kaya mo minaw. Mukhang tasag ka? Di, wag ko di ko kanta. Agir lang ko ba? Uy, wag para ba makalungag, pre? Okay. Wala. Mao ba? Sige, lingkod na lang dihan. Naan naman ka tungod na ako. Sige. Sige. Di ko naman palingkoron. Wa pa rin kakalungag yun? Ha? Di ako believe ni mo, pre. Di gyud ka daling masuko. Bisan unsaon kag komedya. Bida, ako, naibaw man ko nga di ko gusto ang nagubot good kay danger. Danger pa. Nakakabit mo, pre. Naibaw ko kumidjar sa tuyo mo. Bida, asa di? Pre ko koy. Tuas, babaw, saka lang. Nakatuog tingali to, kadahigda-higda man to sa among sofa. Sudla lang. Mao ba? Salamat pre ha. So gago ka na kong pare. Ako ipaduol kong baba siyang dungkan. Sunog! Nasa lababo, pre! Nasunog yung lababo! Pre, ito nyo. Ay, ikaw mong guri na. Si Tuli, ayun, unsa ka, heblaron ka sa mota na. Hakan mo eh. Kuyuban lang ito mo, pre. Piyawan ko taon. Mana ma-high blood ka. Kay, wag kang exercise. Sige kang tugtog. Diya, bangon diya. Unsam nito, wana. Bangon kay, maginom ta. Birkol! Ay, Ginom ta. sabi na kong di kamuan heron. Hangado ko tao, schedule mo na ito, batang sabado nga. Yaan sa mas paritak ko eh. Ha? Amo apas ron, sabot man me. Mau ba? Ay, Saman, tidog niya. Tidog na, oy! May vlog kang bayon ka laki ni mo. Bisan pag mutindog na, pre, nya mag-inom mo, aw high blood, gihapoy resulta, ana. Hard ba yung nun, Mare? Hard? Hard to say I'm sorry. Di mo itong Bertol! Di mo ito ni Bertol! Di mo
Hard lang, pre. Kamo ra bitaw gihapoy mga matay. Kung pag-atak ko, hard ba kayo gusto ninyo? Di mo to, Ay. Birkon! Hard lagi among imnon sa balik. Hard among imnon pero di may high blood. Bida. Onya, og hard, kung sa may maigo, ana. Atay mo rin, atay. Bitaw, atay, bitaw. Hakal, gini mo man ay. Oo, Bida, sige. kauna sa gada. Pre, saan gini sakit mo? Ha? Ay, high-tech pre, high-tech, high blood. Sura na, pre, eh. Standard mo na. Standard pre. Oh, man standard yung sakit sa atong mga pangidar ron taon karon. Matiguang na ka, arthritis, man sa na. Kung Ay. kita... Ay. Oy! Oy, wakita! Abot kita eh. Abot kita. Ay, pre koy. Dali. Ay, pre! Gaya ni mo. Kita na ay. Oh, deduction ha? Mapre, pag uso sa ino na deduction. Bida. Isa may pausahan eh. Deduction. Daksyon? Bambina. Ako sa pauso na, deduction ha! Bina. Ay, abin ako di ka mo. Table manner, deduction! Abin ako di ka mo ni. Absent ra ba kuan? Asa? Tumayagi. Absent Ay. bitaw ni siya? Sinsya na mo pre. So, arthritis ba ko? Arthritis sa Yung diya. arthritis ko. Dadaon sa taon mo eh. Si pre Kokoy, high blood o diabetic. Yang imo pre, arthritis. Ang imo di preto nyo. Standard sa ning ako pre. Sama sa nang sakita niyo pre. Mas grabe pa rin sa inyo. Usam din na pre mo pre. Sakit sa mga maestro. Ulcer! Bungot sa ito yung primo din eh. Bungot, bitaw. Bungot tanang maestro. Sige, ulcer man, pagkakilot. Ay, parehas ba? Parehas sa taning tanan polos pasakiton pre. Nya, sino na ninyo? Sa makaw na nagkuhan. Kamatay na to. Bungot sa tayo. Bungot sa tayo. Bida ng Ay, style ay tawag no. sa tikuan eh. Imo asawa pre. Musawa na eh. Klaro kayo, tawag na. Kani, padung sa ni ka saway sa runa to, sa ikasultiri niya. Kaya sa man, magtawag ko ng ambulansya? Nabal ka na, Marioy. Ay, ay! Kamo ba? Parehas gid mong tulo. May ka ng pakungo na inyong mga o. Mare. Hibaw mong doon na may mga sakit. Magsige lang gihapon mong inom. Power mo ni man eh, power mo ni. Power. Powers inyong mata. Sige, pag-contest mo diha, kinsay unang mamatay ninyo na premyo. Kasi premium mo rin. Naay bagong gipromo ang taga-punerarya dinis ato. Iya, unsay promo diha? Unique silag promo ron. Ang punerarya mo offer og matay karon lubong ugma. Ay, paita. Ngilngiga lagi aning mga tawhana, hastagod akong bana na daan ni nila, di ra ba patuot ang bagan? Mao nang ako na lang silang gipasagdan, oy kay mga gahi, kay mga o. Unya, Unsa? dagahi kay mga unay, uy. Aw, ana naman gud na sila mo tagambao og nanay tabangon. Ay, naikukoy nay, ambot lang, bisag high blood diabetic. Sige lang gihapon. Wala ni mo pa im naglimonsito mabuntag. Do, way kapuslan na nay. Paimno ni mog limonsito ini kabuntag, ini kahapon, inom lang gihapon. Useless ang atong pagpaningkamot. Mao nga ako na siyang gipasagdan. Wa pa man sa ginatakihang karaho. Aw, sige, lagtambag. Nakapit kasi balik-balik istorya nay. Uy, edita paminahon kapuya. Nala, sagdi na lang. Sige na lang yun. Makaamgura na kung makadungog na permise mo isulti niya. Dili lagi gihapon nay. Ay, nay, naibaw ka bag unsay among gibuhat para madungog niya ang akong mga tambag niya? Tungod sa kakapoy na kong sulti ani niya, nay, ang akong mga tambag niya akong gi-record para inik-abot niya, ako na lang i-play. Sa maiyang reaksyon, ana. Unsa na malay iyang gibuhat. Na ang kagwang, mura lang gihapog, wa makadungog. Mao di ay, magbutang daig headset siyang dunggan para di makadungog inig-play nako. Ay, pagkakanahan ng tawhana. Ay, mo nang gikapoy na ko nay. Ay, wala ko may baw kung unsay, buhato na ko, anak niya. Aw, gusto gud tingali siyang mamatay. Ay, gusto ko tingali. Aw, kung maukan na pa ka na pirmig baboy. Kaya na pirmig soft drinks aron matagbaw na siya. Pre, pre, ano di pre? Ano sa di pre takoy pre?
Ha? Naon sa sprita koy? Kaya nga naman, pre. Wala ginaon sa sprita koy. Eh, bawa na kayo mas naitabo, pre. To hospital, pre. Upiranan. Ano man? Kuan, pre, gida siya kay kuan mga di nagyud ko nung mada ang sakit sa iyang tiyan, pre. Muko, nagud siya kasakit, pre. Payita lagi, pre. Nya mo to gida ko nung siya dito hospital. Ug ang kuan, sulti ko nung sa doktor, operahan siya kay ang tinai ba, nagpilit ta. Tungod siyang ulcer, pre. Putlon ko nung tinai nga nagpilit niya. Ilisan ko no, pre. Ha? Si Ilis? Ilisan og lang tinae? Sa mo tinaes baboy ang ilis? Unsa? Dili ay unsa. Lisod ng ilisan sa hus ng tubig ang ilis. Buong sa ito'y. Na, mauna na. Mauna na akong giingon ni mo kukoy. Gahi, gud kay mo mga o. Tadawas ta ko'y wa na. Balhin nagpuyo. O si balhin na puyo. Kay naa pa na siya puyos ila. Asa man na siya ron? To hospital. Balhin nagpuyo. Tuwa na siya puyos ospital. Ikaw, kano sa mga maapas na sa ospital? Ako ko'y papasong ko ni mo. O mo mamatay. Abot ako ipasabot ba, kanus apod ka mo balhin og puyo. Asa gani ko na balhin nagpuyo. Ospital lagi! Gusto ka mo balhin ako puyo dito? Unahan ka? Ngano ako may pangutan-on nimo? Imong kaugalingon pangutan akon kanus Ay, kabula ka day. Gahi kay ding imong bana day. Say gahi, Gahi masakit. siguro ka? Basig karong pilak adlaw, ikaw na say mo gahi. Bakto ko diha. Aw, na araman di ay na. Og di ka patuos akong isulti nimo kukoy. Aw, mo gahi gyud ka. Og nagtuo kang maguol ko? Dili, uy, naay naghang waiting. Unsay daghang waiting, Aw, basta. Basta magmagahi gyud ka, aw. Ha, bahala ka. Wa naman lang gyud kaha ko'y katungod ng mutambag nimo, di man ka mo patuog gyud ka nako. Aw, sige, go ahead. Ihid. Ingon ko padayon. Time para good. Klarohan ko na nato, di ba? Unsa may klaruhon nimo? Nagampo ka mamatay ko. Kaya doon naman kayo lang iilis na ko ka. Ay, wa pa, uy. Ay lang gyud kay kupa, ay lang kay pag-apura ka. Apurado ba yan nimo? Murag lain na ginay mo sinultihan da. Dili manggod. Ingon manggod ni ini kukoy. Paminaw ha. Paminaw, uy. Oo, sa lagi na. Ikaw, high blood na ka. Bisag unsaon pa na nimo, di na ginamawa nimo kay high blood naman ka. Ang imo na ginuntang buhaton mo ang paglikay nga dili ka atakihon sa high blood. Pero gahi ka man, ha? Grabe ka. Grabe kay kamukaon og baboy. Di ka mukaog mga lagutmon, mga utanon, para mahimsog unta ka ang imong kanon, humba. Chicharong bulaklak, adobo, kinupusan, chicken skin, bahala ka. Kwaon mo sa kudkog seafoods good. O, bitaw seafoods. Pero unsa man nga seafoods? Lambay. Grabe kay napasakas dugo. Ha? Tambagan, di gapon patuo. Hala, sige, kumbate. Karong gabi magluto ko sa atong panihapon, magluto ko crispy pata. Wow, the best! The best! The best gid na anya soft drinks ha. Gipalitan ta kag usa ka kahon. Hutda to ha. Kagamay ana. Usap di ka, usar kahon. Dili na mabtanog sa kasimana na ko eh. Hindi man para sa semana. Usar mo ka kahon ka. Oh, Kanang soft drinks ba? Ha? Usar ka kahon? May pasabuti mo? abi na ko ang di maabtag usa ka semana kay Unsa man taong ka? Hoy, gusto nyo ka mamatay ko? nayabag kay imo malinong balihon. Susi. Kung dili pa ka gustong mamatay, ang pingi imong lawas, ha? Kanang bawal likay Pero imbes likaya nimo, magsige man hinuong kang pangita. So bahala na kasi imong kinabuhi. O unsay mahitabo nimo, di na ka makamahay nako ha. Kay ang tanang pahimangno ako nang gibuhat. Pero unsay imong gibuhat, imong gibaliwa. So, wa nay rason nga pugnan pataka. Day, susi. Ako lang yung giobserbahan ng akong bana. Nakita na ako nga murag wa naman sa kimuka og baboy. Mao nga nagluto kog utanong kamunggay og chop suey. Unsa man taon na sudan na day, oy? Wala ilain, ani? Diyo nilain. Ingon ka di na kamukaon og baboy utan imuha. Mukaon lagi ko, pero parisipod ba? Bisag adobo ba ron panalitan? Lain sa puro na utan. Ay maura man gyapon ang istorya ako koy. Kaon lang gyapon kag baboy. Lain ba? Lunes. Nya, isda ba ron?
Pero ang Paris, ginamay ni Baron. Niya ini ka Martes, magsabaw ba ka? Magutan ba ka? Paris, saan mo adobo Baron panalit? Ini ka Wednesday, isdang pinirito, parisan poghumba. Ini ka Thursday, linat ang baboy nga tiel. Ini ka Friday, linat ang gusok sa baboy. Ini ka Sabado, sinugba na. Nga isda? Baboy. Bungot ito. Huwag sa Domingo, mamawi. Usara ka klase. Uta na pulos. Litson baboy. Oh. Kay daghan ang namaligyan. Litson mata Domingo. Kinuo ko. Ipa-insured na lang kakandaan ko, Kuy B. Sa? May kay promo ron ang Holy Spirit Funeral Homes. Pertig yung gahias. O sa kumbana. Wa nagig ko'y mahimo pa. Lisod magsupako na ko kay mag-away man gyud mi. Mao nga tanan niyang request ako nang gihatag. Ara Imong paborito. Humbak adobo. Kani! Kani! The best pala! The best pa. Sige, hutda na ha. Hutda gyud na ha. Hutda gyud no. Kamay ra nga niya. Bidyo he. Kay mumukbang ko. Bidyo. Sige, bidyuhan na to. Asa ko cellphone? Dara. Sige. Ay, kakadiot kayo. Nanawag sa... Hello? Idol! Ikaw magadihain ni... Kinsa? Ha? Tinuot ka? Maupa? Hala no. Sige, Idol. Salamat. Hapit na ni. Musunod na sad ni. Sige, Idol. Bye. Kinsa to? Amigo na kong vlogger, nagbalita na ko bahin sa imong kumpare nga si Tonyo. Naon sa mas pariton nyo ko no? Natutyo na. Ako na pa hinoon siyang paritakoy, pero naglisod as paritakoy. Mao nga, patay naman si pare ni mo Tonyo, ang sunod ana si paritakoy na. Kinsa may sunod ni paritakoy? Ikaw na. Sige, ikaw na diha. Hutda ng baboy nga adobo og humba ha. Hutda gyud na. Nanawag man tong vlogger nako nang umusta siya nimo ug naunsa na kuno ka. Akong giingnan nga hapit na. Sige na. Sigaan na imong mata. Sigam ng ilong sad nimo. Usa pa may gipaabot nimo kaon na. Hadlo ka? Hadlo ko taon. Nakapaspas. Hadlok yaw. Hinay-hinay, uy! Uy, hala, uy, gihamol naman yung tawalan ni mo sa kahiwang humbang ko titang buka, uy! May akong paborito. Lagtag kayo. Inuupo, sa ako kumataw ni tawhana, wa man ikahadlok. Ay. Ako makay unang mamatay anis konsumisyon. Uy, anak inuman ng soft drinks, ha? Hilo! Soft drink, Hilo, soft boy, drink. na aron di na ka makantos. Has kang gahian ni mo kung tawhana ka, kaya ni mong tudson. Bahala ka na diha, uy! Mao na akong problema. Karon nagsugod na bag panghubag ang iyang batiis. Tungod tingali ni sa iyang diabetic kay kusog kay mo inom og soft drinks. Ako'y magtan-aw sa akong bana no murag ako mo'y atakihon. Unsaon ko man tawo ni siya, oy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Kaon sa magbaboy, ikaw Gil. Susi. Salamat. Nga namati na mo ron. Sa tanan na itong mga suot ng mga pari, Ate Pres. Thank you kayo kaninyong tanan. Labi na yun ni Father Darwin. Father Joshua Cadorna. Ang nahon yun ni natos Father Joshua kay maom yun ni spiritual advisor. Saan na siya naasahin lang? Taon siya sa Pitugo, sunod sa Pagadian. Dumalinaw. Dumalinaw. Oh, Layo rin na... Atong nabiliban ining Father Jesuit Kugyan kayo mananong, Kugyan. no? Kugyan kayo. Layo rin na tabilisan lan. Layo-layo pa. Layo-layo na siya. Kung saan sa kanyang tanong bro, no? Ay, naghan siya ang tanong ba? Ang iyang tanong bro, katubitaw ka ng tangkong sa mga kanang itanong sa bukid ba? Mama. Oh, mama. Chinese. Tangkong sa mama. Tawag ko ng Chinese kangkong. Mauna yung daghan yun kayo. Walay tubig. Gab, sunod sa Pagadian, Dumalinaw ba to? Dumalinaw. Dumalinaw lagi. Siya na sayro din ha, Dumalinaw. Thank you kayo. Say mo, adto siya sa Margos Tubig at Tipres. Magkuhan siya dito. Margos sa tubig. Adto siya dito. Kinumdum ka lang, una na itong Peter Father Joshua dito sa Merida Liting, ang iyang kanang bantiyong, mura ka nagkuwag paa. Lagi, grabe Dako kayo. kay nino kayo, biliban ako niya. Ano mo eh?
Nya, kuan ka Kapayas nang... pa niya, dagko kaayo. Oh, Hibaw gyud siya. dito. Hinumdum ko sa Merida Leyte nga ilang kumbinto nag-umbaw sa dagat, no? Oo. Nindot kayo ng umbaw sa dagat. Dito ko kita mga bat nga nabot sa magkilid. Nya, maayo po kayo ni mo... Katong nanguha pagkagbat. Oh, naay siya. Hala, ang bat, di at babaw. Bakit ka ba siya? Naibuo ko, ano ba siya? Ang mga bat, di na ano ba sa babaw? Hindi ang pagwagbat. Kanya, may sa kayo mo train si Padre Joshua mo, iyahang mga tao at tres. Ang maditinohan ni Padir nga dapit basta siya, ang aligrig yun. Oo. Mura sad si Pader Tami Ugpo ba nga may kay muda mga tao. Pader Darwin Gitcano, si Pader Ray Umamalin, o si Pader Dundon Barok, o si Pader Randy Figuracion, Pader John Parajang, si Pader John Parajang ati pres. Katong sige na tong misa diri sa ato abang kuan. To dadon ni kuhaon ni ator di sa ato ang first Friday gyud. First Friday. Oh, sa una kay magmas man gyud ta dire, ningon man to sa turning ibalik niya si Father June Parajang sige ginig pabati na siya. Si Kura Paroko sa Lourdes ron ati pres. Di ay. Oh, si Father June Parajang. Ang katong gamisa gabi sa tubod bitoon Goliath. Katong si Father Wesley Noel. Oh, abans to na mo sa Wises. Oh, mura-mura to kay na iyan ni Father Joshua. Oo. Asa iyang gidakon? Oh, kabatso na mo si Father kaya to, bam? Wesley Noel. Wesley Noel. Father, kumusta ka diha? Kabatso mi sa Wises of Love ni Tatay Dodong. Thank you kayo. Alan, good morning. Oy, Ate Jinjin! Mga bata, mga mama, salamat kasi may pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Happy gyud kayo, gusto mo Unya, na? ang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat og Yema Obe Special og Tasty Fish Crackers og Macaroni Crunch. Paulitos Macaroni Crunch. Paulitos Macaroni Crunch. Unya mo tayo bisita. Kisa man? Ano, kaon. Nasi Dodong, ready po mo dire. Ang ato ang daog sa ato ang basket. Mga maayo kaya basket, oy. Kasyod kay gitnet. Bagor ba ni minahal ron si Kuya Rani? Napod. Oh, tisay. Sa dabo. Boy man, chip Kada mo boy. na ilay. Adi na yearly. Daily yearly. Okay, nya sa tanan natin pre, salamat gyud kayo labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan John Ramos ha nga kanunay nagbuhat sa iyang Miguel Foliar Fertilizer ni Kuya Nick Pipito basta Toledo Kuya Nick Pipito na dudong GR Pipito nga ilang gipanggamit nga kape ang ato ang said Panyawan Coffee Mix the best gyud kay na nato nindot ang atong trabaho kondisyon kay tao niya dali ba human ang atong trabaho niya nindot di ka magduka sa ato ang said Panyawan Coffee Mix unya sa tanan po mga tao ni Kuya ni Pipito, basta Toledo Kuya ni Pipito, dudong GR Pipito, o ni Vice Mayor Choi Astar, si Ricky Astar, si Ryan kang kimam customer Ararao, ang ato ang daling madul nga mga tao diyan sa opisina ni Vice Mayor. Mayor Samsam Gulyas o ni Ma'am Ria Gulyas, salamat kayo Ma'am Ria ha, Congresswoman Ria Gulyas sa iyong pagtabang ni Sir Alex Lara, atong kutsihal sa Naga. Thank you kayo. Kumusta rin si Alex? Murag okay na Ate Pres. Okay na, Mariami, okay ra kayo. Unya sa tanan ha nga bitabang nato. Thank you kayo. Nya labi na gyud sa mga tao. Ate Pres, imo na di Ate Pres. Kanang ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain og Sid Panyawan herbal capsule, Sid Panyawan herbal capsule with mangosteen, Sid Panyawan herbal capsule with garlic para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan herbal capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon, usa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan herbal capsule imong imnon unay ka magkaon sa imong paniudto. Maghapon ini kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadanog sa kakapsula sa Sid Panyawan herbal capsule. O galang na ito na problema, bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkaguol, di na taangay mahadlok ana. Tugod kay doon na ni makatambal, makaayo, anang atong gibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule.
Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Gugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Gugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na itong mga igsunan nga migamit sa tuang Sedlen Medwell. Thank you, thank you, thank you. Kamu na sayod yun mo. Nga kamo magyun ang himog number 1 ini. Kamo magyun kay Bao. Hasta ko kay Bao magyun ko nga nindot kay ni muwagtag sa tuang mga panuhot, pamaol, para kita kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan. Ilikay pagyuta sa dinggi. Karon nga grabe mikatap na sa tuang nasod ang dinggi nga lamok. Mao nang kinahanglan mga haplas kita og Sedlen Medwell nga tinuod nga mo dipinsa sa ato ang kalawasan o nya way lamok nga makadul kon mo haplas ka og Sedlen Medwell nga anhara mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika na gyud mga igsoon, mga higala na mong sukit tig paminaw at tura na to mapalit ang tinuod nga Sedlen Medwell gums sa butika na gyud. Aha. Okay, magbantay ta mga igsoon kay lain na kin timpuron, sige guwan Lagi. nga mo init niya mapundo atong tubig. Bantay mo, Paabot anak. ko yaw kay dinggi lamok gums. Nya labi pa lang mga nugnop taka lang kag pabuta ka na. Muna magbantay kita sa dinggi karon panahon na. Pero ato tas butika mo palit gyud na. Butika ra. Butika na gyud. Butika. Kumain mo sad gams sa Facebook. Bisitahan na to ang page sa Seed Marketing Panyawan Herbals Aha. Incorporated. Aha. Ngay type na to ang Panyawan Herbals mga igsoon. O kayo kalimot latong i-like ang page mga igala. Aha. Makita diri tanan ang mga genuine seed marketing products. Tinoda. Muna nga ang Panyawan pa lang sa seed marketing. Mapalit na po na to sa Shopee mga igsoon. Shopee! So ang may tabo, mag-order ta sa Shopee. O butika. Butiki, Order ta. butiki. Okay, thank you. Oo. Nya si Saldo Tokong, gwardiya na sa Best Buy ka, Best Buy. Oo. Tigamitan ni siya o gato batugan na kay Sidley Element Oil. Unya diha sa Panganan Island gam sa akong amigo si akong bay singa tawagan lang. Magad. Bayaw. Si 58 og sa asawa nga si Ipi. Okay. Labi na gyud ni Yoyo og ni Gani Perez diha sa Bilas Nawanaw. sa imo, bilas sa iyo, Gabs. Oo. Bilas di ay kay sinang nursing man imong Amaguang niya asawa sa amaguang ni nursing asawa niya. bilas Oh, mo. bilas ng Yapon. Bilas. Oh, so si Guling Kulina, that's wireless. Paminaw kini nato gab niya tigamitan sa nisla gab si Felix Colina og si Budin Bersidi. Gilingigay. Ilagaw rin mo anong 5-8 Gabs. Dili. Kay bilas man. Nya ikaw bilas kiss siya, bilas kiss mo gyapon, di ba? Sakto. Kaliwat ang siyang mga kaliwat niya po na siyang Muslim gams. Di ba? Okay. Oy, Gabs, ato ni paibaw ha, nga Ah. pizza 22 sa Septembre. Anata ninyo magkita diya sa Mahaplag ha? Mahaplag. Ang nag-imbita rin ang LGU Mahaplag sa ato ang salida diha. Magkita ta ninyo din ha. Kini pinaagi sa ato ang mayor diha, Mayor Ronaldo Lieve. Ubos kini sa pagpaningkamot po sa ato ang kapitan sa Maslog, Kapitan IB Umpoy Martinez. Kumusta ka diha, IB? Kumusta ka diha si Sir Edgar? Sir Edgar, imong amahan. Thank you kayo. Kita ta diha, mga igsoon. Og si atong amigo katong Masbad. Isa ba ka to? Masbad. Amigo na tong Masbad. Kuya kay Pidino to siya, masbad to siya. Alagi? Multoy nagkuan gyud na to, nag-drive na to. no? Maiga drive Masbad, no? tao na to dito. Dines, di ba Dines? Dili si Dodong kadyot ha kung tanaw na. Ako sa kuan ng sagam ka. Ah. Inig 24 sa dunan sa drama sa Clarin. Gali, di ba? Cedric! Dodong Cedric. Cedric Basbad. Ah. Sa Clarin kam Sa Clarin po, makita ta ninyo din ha. LGU. Clarin yapon. Bohol. Sa Clarin Bohol, ang ato ang nag-invite din ha. Musagbat. Pizza 24, Septembre. Musagbat ko lang. Okay, sige ba? Kanang Claren paglinog sa Bohol niya ka gyud ang simbahan Tinood sa na. yuta. Tinood Pero na. ang Sacred Heart of Jesus nga nagbarog sa kilid wa gyud tarog sa gamay. Tinood na. Basta inana. Tinood gyud. Padayon. Katong sa loon sad bam nga Oo. nalusno ang simbahan Tibok pero simbahan. ang birin nagbarog gyapon. Yes. Si Mama Mary gabarog. Wa gyud maunsa. Gidatugan pa sa mga nalusno nga mga sa simento. Pero buyag lang yung taon. Pagkasunog sa mong simbahan sa Oslo, ang among kanang patron nga Immaculate Conception kahoy managili, wa masunog. Oh, Wa masunog kay ngano, ang atop nga nahugno natabon man niya. Amo. Dili.
Milagro ka po. Milagro, eh. Milagro kayo. O kato sang bagoron nga nasunugan, bam nga, ang kapilya mo iwa maunsa? Diin. Nasunog, bordirim siguro to sa... Tipolo, Mandawi. Ha? Tipolo, Mandawi. Tipo? Oo. Oh. Nga nasunog ang mga bahay tanan, ang kapilya, wa yun maunsa. Porbida. Okay, Bilhin niya po ng atong patron dito, Mama Mary. Anong luto sa gospel nga anas Jesus gina niya mga bawd? Hunong kamo. Balik ta. Unya katusang pastor nga gipambunalan ang mga hitsura sa ato ang mga larawan. Bampag! Bumbunal yab! Impake. Impake. Patay na yung taon. Kaluoy sa Diyos. Impake. Aw, abi na kung kutuwa pa madakpe. Ayaw ko, Tinuog ko. May magpaminaw niya diha. Salamat kayo ni mo diha. O sa ganito nga itong lugar itong ipuy ani kuan. Katong konsehal nato si Jade sa tulugara. Sa? O kanya, adil o kanya. O yun. Si Dong Jade. O kanya karkar. Okay. Ako mga pagkamangko di anak ni Aning Agaw Basyang, Linlen. Kisa tigso ni mo laki si Pantalion. Sabi nga nato, kamusta ka mo din ha? Ako ni mga agaw no, di ha? Namatay na mataw si Aning Basyang, Walin, ang mananaptan. Salamat kayo, kamusta ka mo din ha? O mo nun sabi nila ni Mr. Junjun Sarol o si Elsa di sa Pasak San Fernando. Ingom nun sabi ka mo di ha, Honorable Mayor Patrick Balsinas. Kumusta naman? Thank you. And good morning usab sa mga staff ni Sir Sammy Lauron o Ma'am Mirna Lauron sa Summers U sa Valladolid. Mr. Raul Bunghanoy, thank you. Ingon mo nun sa kaninyo di ha, mga staff nyo din na kayo ang limutan sa atong celebrity ko Jig Biodi. So, Okay, bam, ato sa pasalamatan si Dong Jade, Consilor Jade, si Rigodon. yes. Maabot na itong kapitan diha, bam, kay siya may kupuli ni Kapramos din na. Salamat kay ni mo da, Dong Jade. May nis Jade, kay kabaong tanaw-tao, di mo dumot. Wa yun. Kumusta na yan si Ugar? Kumusta? Ay, kablaka na si Ugar, Dong. Di mo to press na mo. O salamat, usbon na to ha. Kabar-bar kay Captain N. Escandalio, Gitwalson, okay na kayo. Anya, ayaw kalimot ka mo ha. Sa atong celebrity ko, di kabiwari sa pagpagaligo, sa iyong buntag, ang damadaan kabi ang atong mga kabo, mga sabon, tuwalya, aron diretso na kamo. Iagas naman atong mga tubig karon sa celebrity ko, di kabiwari sa with glutathione and papaya extract with natural moisturizer. Magpabiling kutis para sila na kutis artista, younger looking. Adun na sa kini mga sangkap nga itong skin dili mag-dry. Kung doon na ka mo yung mga problem sa skin, baka ha, ni ang ato ang celebrity ko Jig Biori. So, doon na ka ba yung blackheads? Doon na ba kayo whiteheads mo? Itom-itom imong naon yung imong. Pasalito no na ay mga itom mga niguwa mo mga dead tissues ba o si Tawag. Celebrity ko Jig Biori. So, diretso kita. O kayo lamang pagpalitan ng mga suri-suri kung dili. Punta na naman ka mo sa botika. Ha? Thank you. O niya, sa ato pong mga kaigsuunan, bisag asa, bisag asa na padong, tunag yung toksin nga musud sa atong kalawasan. Kay kini toksin ngilingig kay ni. Na sa atong mainom, na sa atong mahanggap, na sa atong makaon. Maunang toksin, inigsuod sa atong kalawasan, daghan kay nagbatiyo na to nga sakit, kay ug di na nato wagtangon, di na nato i-flush out ang toksin. Daghan sakit, diabetes, hypertension, heart disease, cancer, diabetes, o niya, kaning uban, kaning constipated ka, o kaning atuang kidney. O ginay igun anang toksin sa atuang kalawasan. Kaya ang atuang manggong, atuang blood cells, may patyon anang toksin. Mo nang mainom gyud ta, o G-detox. Simpura gyud kayo. Sayon na kayo, usara ka kapsula, usa ka oras sa di pa kabukaon, kung pa kay balatian, o doon na kabalatian, katulog yung kayo, no, buntag udto hapon, usa ka oras sa di pa kabukaon, imnan sa natog, walungan to sa dusi ka basong tubig, matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog, number 1, kining mutang-tang sa tuksin, sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang insendo na ito karong adlaw. Si Inday Susi, Ate Pres. Susi. Oh, kining problema niya, Ate Pres, kining ang bana, bisag diabetiko na daghan kay sakit, high blood pag yun, kusog yapon kay mukha og baboy. Mao ni ang problema. Tigbaboy kayo. Nuyo ra pag di pa kan og baboy. Oh, bisag unsaon ni Ate Pres, kaon gyud sa baboy. Naman ko inana tao gulyat di mabusog ko baboy. Tinuod bitaw Ate Pres. Oh, pero kana siya kay naman ta siya gibati Ate Pres, kinahanglan na ta siya. Control na lang kay likay, mag-control ka o gusto pa ka mabuhi daw ha. Tinuod na. Dong Tonyo, adilis Tonyo. Kaya yung bana, si Kuan Kukoy. Dong Kukoy niya, matugra ba Ate Pres? Kusog kay mahagok, kuan kayo. Ay, si Kukoy nga, grabe kay Ate Pres.
Kanira bang muhagok at tipres? Doon na biya diferensya ko na sa art. Baom na igikuan sa science. Oh, kanang kusog ka muhagok. Natural mo na nga muhagok ka. Oo. Pero kanang grabe yun muhagok ka niya. Dugay bitaw kayo mo balik. Kanang... Mari ko Nay, kayo. nay. Anak raba ko lang. Dili ay, wag yun kay diferensya sa art, ma'am. Kay makatug man ka, maghayang, way unlan. Ano di yung nakondili di katugway unan na? Oh, dili. Basta doon na kay diferensya sa heart. Oo ba? Kung maghayang. Oh, ako sa natipres, inana mo ko. Di ko kaginawa. Basta maghayang ko. Ano ka na, no? Sa tao siguro. Ako di, Murag na Basta mga tagas, kolesterol at tipres, Naay, inana. murag na Mura eh. bulak. Dugay ako dito ko katugong mag-ubo. Oh, Ako di ba inana. magkob? Ubo, di ko, ang ubo, di pag ko. Takilid ako. Adi, saan ba yung mag-ubo ka? Kay takilid ka, left side ka, takilid yun ka. Pero abi, Kay para imong acid, ari na rin ako. Ang mas, kuan biya ang matug mag-ubo kaysa hayang. Oo. Mas kuyaw? Kuyaw ang Mas hayang. peligro? Oo, ang Oo. hayang bitaw. Tinood na. Mga bitaw itong mga bata sa una, paubuon yun, matulog, di ba, Tipres? Mag-ubo yun. So, ano na lang, Ako may nauban. Oy, ana na lang dahil susi. Kay Madlunga nauban. yung tao na yung bana dahil susi. Kay lisod yung kayo. Lisod yung kayo na inana. Nga, grabe na kayo yung gibati at Tipres. High-tech good yung sakit good. High blood o diabetic. Unya, kusog yapon kayo mukha og baboy bida. Ano ang mga paambit ko liyan? Sige, paambit ka na ba? Ecclesiastes Paambit. 3. Sige, unsaon ba? Versikulo 20. Okay. Managsama ang ilang padulngan abog. Gikan sila sa abog sila mo pauli. Aha. Moatras ta sa verse 17. Giingnan ko akong kaugalingon. Hukman sa Dios sa walay pinalabi ang mga matarong og mga dautan. Kaya ang tanang butang og buhat mahitabo man sa tukma niyang panahon. Ani din ni nato manahon na gulyat nga kadtong pagkasakit sa kumaguwang gingnan sa doktor. Kay ang finding cancer man. Gingnan sa doktor, daghang kag kwarta manoy, di akong tambal mahalon. Gamay ra kag kwarta, di ako'y tambal baratuhon. Apan ako kay doktor man ko manoy, sultihan talang ka. Mamahalon nga tambal og baratuhon og kwaon kag Ginoo, kwaon kag Dios. Makig-istorya na lang ka ni San Pedro sugod ng adlaw. Og ano ang doktor? Mao na unod ato dire. Karon, arita sa Sender Goliath. Badlungon siya dili pa to Ay, lang. matoy. Mangita gyud. Ang uban Mana gyud ba nga? Di ko. Ayaw lagi ko tagayan ng mga sundan lain. Baboy gyud ako. Baboy gyud. Uy, iya. ang uban ba yan, no? Mingo ba yung uban nga? Sagdala na siya. Sagdala siya, kay gihap na lang na yung kuan. Sagdala, kanal bisag unsa. Na yung uban yung ana. Kanada. Oo. Gitwa na iyang kuan. Oo. Apan, natural man gihapon nga magpahinomdom ka. Kuan nila, matermitire lang gihapon. May pag-iingon ka ba? Pugong-pugong. Pugong-pugong. Oo, pugong-pugong. Apan, importante, lingi ang panalagsa ang iyang pagkinabuhi nga espirituhanon Goliath. Aha. Okay. Duha man ta, kani nga ito ang nahinumdo ko sa wali ni Father Junald Con. Sa katubang nag-guest mo sa iyang birthday dito sa Oslob. Oo. Karon kay naman sa mga balitian nito, mura kaduhan naman siyang balik sa ospital. Eksakto di ko nung maingon na kay ngata naman tong dahil sa kadato kung si labing importanteng sugo ang higugmaang Ginoo. Higugmaang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Ningon si Padre, ug mingon kay higugmaang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Kana din sama sa imong kaugalingon, ingon si Padre tuloy ka butang atong buhaton atong alawas ato ang pakanon bakaha, pakatulugon bakaha, paligoon baka ang atong gagalingon panglawas kay ngano sa panahon niya sa kamatayon napil man dito nga hay gugma ang imong sikataw sama sa imong kagalingon wa ba nimo pasagdahi imong kagalingon imo bang giampingan apil ya ina siya kay na masugo oo nahala kay numdumi lang panagsaday og madadaba pero og di gani na lang. Paunday yun na lang kaya ako bitaw na hitabo pa na nako bisa kung saan ako guwahing, mulingig doon sa padung ako. Irong ito! Salamat ako na kanin taluman nun. Kung ako ay pasultihon.